Gipildi sa JRU Heavy Bombers ug Letran ang ilang nakaatbang nga Arellano Chiefs ug EAC Generals alang sa NCAA Season 100 Basketball Games kagahapon. Gamay ra ang biya sa JRU Heavy Bombers sa Arellano Chiefs aron makuha ang ilang ikaduhang daog sa score nga 92-89. Nagpaulan og puntos ang team captain nga si Joshua Giab nga dunay 18 points, 5 rebounds and 5 assists. Samtang 2 ka puntos rasab ang biya sa Letran dihang nakadaog batok sa EAC General sa score nga 75-73. Gani nahimo kining career game alang kang Kevin Santos nga dunay 17 points, 6 blocks ug 5 rebounds. Sa team standings, tig-upat na ang daog sa Benil Blazers, Perpetual Altas ug Letran Knights. Tagtulo ang daog sa San Beda Red Lions, LPU Pirates ug Mapua Cardinals. Samtang duhang daog sa EAC Generals, San Sebastian Golden Stags ug JRU Heavy Bombers. Ug usa pa lang ang daog sa Arellano Chiefs. Pareng tutukan ang mga dula sa NCAA Season 100 kung asa ugma September 27, magsangka ang Mapua Cardinals versus San Sebastian Golden Stags sa alas 12 sa udto ug LPU Pirates versus Benil Blazers sa 2:30 sa hapon ug makita sa Heart of Asia.